naghatagdaan ang Biblia, kay ang ubang obispo dili ninyo, mauna may mo interpret kung sa'y nakasulat sa 1 Timoteo 3:15, na mahibaw anay noon nga wala sila authority, kay ang gisgutan sa 1 Timoteo 3:15, nga ang iglesia mao ang pelar katong obispo nga minyo. Og ang obispo kinahanglan dili madlungon. Og siya usaray asawa, mapugnanon sa kagalingon, mabuot, maogdan, maabi-abihon, maayos sa pagpanudlo. Diri ko, kanang makita ninyo nga gi-highlight igsoon, usaray asawa. Kung nag-claim ta, ang 1 Timoteo 3:15, kita na ang pangutana, ang inyong obispo, may asawa ba? Verse 3, dili palahubog, dili tigpanukbag, hinunuan balungmo, dili palaway, dili may gugmaon og salapi. Bantaya, dili palahubog. Kung pananglitan, adunay obispo o naasa, leader sa church, unya mapakita pa yun sa social media nga mag-inom og beer. Ay, dili mayo. Mag-inom og bino, mapakita sa social media, mag-inom og bino. O sa giingon sa Biblia, dili palahubog. Isa nga, gamay raman na ignon, Pastor, narabay sinultihan, drink moderately is the school of drunkard. Ginagmay nga inom. Pag mo receive na imong lawas, mo adjust na imong lawas, madagandagan na siya.